Ang handumanan? Mahanduman mo ba? Kami si anhing lula nimo. Maglukdumi sa yuti padung sangi. Mamaligya mi. Maglakaw raw. Ay sakyanan. Lagi. Pilay mo edad na to? Bata pa ba? Gamay pa muli. Gamay pa Diyos muli. Wala pa gani matao putong iyang ikaduhang anak nga namatay. Si Aning Lani. Si Aning Lani. Si Aning Manay Amon. Nagbuhi og daghang para manok itapari. Si Aning Lani lipot-lipot sa likod ningon dayo pagkakusog ang pagkahampa ka manoy oy. Ano si hampak? Kana ba iya lang tong termino sa bata. Daghan kay mig mga kaagi oy. Na kala si muli. Nagbuhi man miyog baboy sa bukid. Na magkuhag balani. Na ikabot ni aning manihubin niyang tawgon si muli. Mingon dayon siya, muli di anak ko. Gapasaan siya sa balani. Kanang saging ba? Kay ad-aron ilawag sa baboy. Sus jab dito usa ka higayon nga. Wala niya sampita basta si aning manihubin. Gikan sa taas pasaan ning balani padung silong. Imbalik siya sa agi. Bugat para ba? Ayan na yung gisampit. Muli, di anak ko. Nga yung masambiton? Mao magato'y ganahan ni mama nimo. Nga, sampiton dyan siya. Inigabot ni lulo nimo. Magpas anong balani. Tay, nga, nanugbong migsangi. Sus, makitungas magin siya diris dugyan kay ari gid siya matug. Di akong gilingaw-lingaw dito sa ilaw sa kakahuyan dito sa anungan. Sus na may kuwi. Nay kuwi ba? Alas 6 pagani sa kagabion na nay kuwi. Sus kay langga man din ang kuwi ah. Langgam bitaw na. Langga man di ay na dito ko nakakuan sa lasang sa dugyan nga. Nanguha ni kamote ba, bahin, kanang punuan ba. Yan, na may langgam nga, nagsigig tiyabaw kuyi. Muna mingon ko nga, langgam lagi di ay ng kuyi. Yan sa magkadakan ng kuwi. Kaya mingon sila ka ng kuyi, kas-kas ko nuna. Ang saan nila kadaka? Gamay kaayo, langgam, muraw tamsi kadako. Pero ang sa'y tingog niya la? Ha? Ang sa'y tingog? Kuwi! Oh, magkuyi siya. Kuyi. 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 Gamay rin, langgam rin. Daghan kay kaagi oy. Dito ka nagdugyan, nagpuyo. Dugyan. Gamay pa ko kanang parihas siguro ko kadako katong si Didoy diri sa una, pareha ko anak abatanon. Kuan, kanang katong imong sungkuran ba? Mama ni anhing manihubin, so ni mama. Naamay kaabot nga mga maestra o maestro, ako manguha kog utanon. Kanang magkuhag tubig. Kay kabunon man ang tubig sa tubod. Kabo kog tubig. Ya kung suguon, bisag unsa iyang isugo nako. Kay galoon mi puyo si ani maniamon, si katong mama ni Lolo hubin nimo. Basta kay aligri lagi. Mo din ay mong kaagi. Mo na mong kaagi sa bukid. Ya. Katos lulan, maligya am to bingka ka. O sa diha na sa baraks, wala na sa dugyan. Diha na sa baraks nya. Maligya siya kanang bibingka. Nya usay mohatag man siya ni Abi og ni Bilma og balon sa eskwelahan.
Mo day maghatag dito. Mm. Man, Lolo Pedro day. Ha? Lolo Pedro. Si Pedro? Si Lolo ni mo Pedro? Dito siya sa anim ng luling. Asa? Luling nga itsuon ni Inday Siling. Ato na siya. Si Pedro, naminyo naman si aning ng Bita. Oo. Magtapon-tapon na siya. Si Lola Bita. Mm. Dito. Pero O dito niya para... si anhing ng luli, si anhing Dainani, nag-eskwela man to siya dito sa Badyan, Mandagoy to. Bright baya siya. Dayon, naminyo sila si anhing manihubin, gikasal sila. Naana si Muli, dako na. Asa sila nagkasal? Sa Sangi. Dako na si mama day. Dako na siya. Asa na puyo? Sa Dugyan. Sa Dugyan sila puyo, katong tuay kuan. Katong doon sa eskwelahan. Nainangka lagi? Nay balay? Day na. Dayon, nang ngingari sila siyudad, dito sila niluon ni aning Uray Garita. Dayon, nang-apply si aning manihubin og trabaho. Nakasud siya sa Magellan. Wala pa sa Magellan, oy, murag diha pa to siya sa Ludo, Mandagoy kato, nag-gardener. Gardener, day dito una. Dayon, nang-apply siya sa Magellan, nadawat siya. Mauna to. Naninda si Lula og kuan. Si Lula nimo og bibingka. Hantod, nakahumag eskwela si mama nimo. Sila si Dionisio, si Rami. Nagkagagi, oy. Lisod among kaagi sa bukid sa una. Maglukdo lagi ni ko tanon padung sangi, palit at bulad, isda. Kanong sam ka to day katong namligya kag isda. Ha? Kanong namligya kag isda ba? Ay, dili naman ko sa siyudad. Dire ra gyud ka syudad. Ni eskwela ko sa Balod, buhi pa ako ang lulo. Kuan, grade 5, 1957. Dahil pagka-58, ito ko sa Dugyan. Nanglayon. Dahil pagka-59, ni-eskwela ko, grade 6 sa Inghoy. Dito ko sa Inghoy mo graduate. Familiar kayo. Inghoy mo, day kuan kayo. Dayon, pag-graduate na ako sa Inghoy, nangalayon pa dyan ko balik. Nangguna. Pagkasunod ko, larga ko diri. Anang trabaho pa day ka sa bukid. Centennial, 1965 na ako diri siyudad. Lugaya na, 1955. Kabot ka gubat lang. Wala. Linaw na. 1945 naman. Kung natao. 1944 man ang gira. Awa day kakabot. Maayo kaagi. Dayon, nangamo ko kanang mga lasal primero og baboy, baligyas karbon. Munang di ko kakaon ani ginasal. Ako may magtimpla. Anya? Ipasok sa tiyan. Ang mga laki na magtahi. Sweeto day kag litson di ay. Nya. Amo pamahaw, litson, paniuto litson, panihapon litson. Asos, di na si Lula makakaog litson, nalanag. Dayon pagkahuman, nagpractice pa yung kog luto. Katong among parintin ako nga sa Katalan, nangamog dato.
Insulod sa ko diha kadyot, makatkaton po kog luto. Tagalog, tinagalog. Sunod, nag-apply na ko sa ludo, tagias ludo. Diha na ko naglugay, balik-balik. Asa luduha? Diha sa Robinson, katong Robinson nga daan. Naaman sila'y balay diha, kanang yuta diha, sumpay sa kang Usminya. Kanang sa Kapitol o sa Usminya? Dito gud sa siyudad kanang doon sa Puinting Robinson. Ramos? Naamay balay sa ludo diha. But unsa karon ngalan tindahana kay gi usab naman Aol. hantod na nga daghang kaliwat na ko nga nakatrabaho diha. Katong igsu unsa toy? Kanang igsuon sa papa ni Anhing Hilin ba? Anhing Hilin. Igsuon nga babae si Binida, si Anhing Binida. Kauban ako trabaho sa ludo. Saan yung trabaho? Labandera po siya. Unya ako, muskit sa kusinero. Kana luyo-luyo. Amo, day sweeto kay kagluto. Ngayon sa may specialty dito. Ha? Unsay mong katunan jud ba? Daghan. Kanang sweet and sour nga isda. Lain po ng iskabitsi. Lain ang sweet and sour. Sweeto, day ko ayo. Kanang minudo. Nya kanang baka. Daghag paagi. Kanang manok. 200 kaputahe. Naghana gud. Lagi, daghan. Balahibo ro kay mausik. Balahibo kigol mausik. Lagi, kay kada tinay, kanon mo lagi na tao. Hugasan. Kanon man na gud. Makaon. Bituka. Ang tuka? Bituka, may itawag, ana. Tagalog. Tinai. Hiyuran. Daghan jo. Lagi. Kay ang mga dito sa ludo sa unang, mga dalaga pa mi, si Marcelo, si Anhing Marcelo Fernan, si Sani Usminya, si Usminya Gyud, o Usminya Junior. Mga diha, kauban sa hipi sa ludo, sa buhi pa sila. Si Sani na malay buhi ron. Mo day. Mga Usminya di ay. Oh. Dapo wa day. Sige, ato sa ikat.